ang matagmisa sama sa usa ka konsyerto nga adunay konduktor. Naatay choir, naatay lectors, naatay mga kaabag, naatay altar servers, labi na kong makamata dayon. So kay na pagsugod, gipanguntaan na nako ang usa sa mga lector, si Rubian, o ang usa sa mga alagad o kaabag, si Brad Raul. Og nangutan ako kung ang inyong ginikanan gwapo o gwapa, o tungod ni ana kamo usab gwapo o gwapa, sa in English mo gitawag nga ang kalidad o quality consistent. Sa Binisaya pwede nga nagpadayon, no? Kung ang amahan mahigugmaon, mausab ang anak consistent, nagpadayon ang paghigugma. Kung kaniadto sa daang kasulatan ang Ginoo mahigugmaon, hangtod karon sa ato pa consistent. So dili lang sa physical nga quality, kundi sa personal nga dili makita nga mga kalidad. Ang tao nagpadayon sa kinabuhi tungod kay nagpadayon ang panalangin sa Dios. Nagpadayon ang iyang paghigugma, nagpadayon ang iyang pagpangluwas, nagpadayon ang iyang pagtabang sa usa ka katawhan nga gihigugma pag-ayo. Kung kita usara ka lawas, ug ang lawas ni Kristo adunay paghigugma, sa ato pa nagpadayon ang tanang maayo o gipagawas ang dili maayo. Sa ato pa kung kita nagkaon, ang atong gikaon maayo, ang dili magamit ug ang dili maayo ipagawas. Dili lang siya physical, pwede po emotional. Sa ato pa kung sa matag misa o sa matag adlaw o sa matag higayon nga makahinumdum kita sa kaayo sa Ginoo sa matag paginhawa, kini ang tanang kaayo ug panalangin akong gipasulod sa akong lawas o kasing-kasing. Ang tanang nga dili maayo, ang mga kasubo, ang mga kasuko, ang tanan nga gitipigan sa kangit-ngit, ipagawas. Sa ato pa ang imong lawas o ang imong kasing-kasing nag-detox, gitangtang ang tanan nga mga pollution, o nindot murag na-reset ang imong engine o ang imong computer, 100% ang function. So ang atong functioning dili lang physical kundi spiritual o non-material, dili makita. Ang kasagaran hatagan natog bili ang makita. Daghan tay mga paliton para magpagwapa. So kung babae, kinahanglan nimo ang budget para sa imong lipstick, para sa imong uban pa, no? Kung lalaki, kinahanglan nimong budget para sa imong sapatos, o kitang tanan manginahanglan og shampoo tingali panagsa. Gawas kung wa nay buhok. So ang atong lawas kinahanglan atimanon, pero mas kinahanglan atimanon ang espiritu. Kay kung wala na espiritu, patay na po ng lawas. Mao nga nindot sa atong ebanghelyo nga si Jesus nagingon, ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Kung wa na tay espiritu sa paghigugma, ang mga bana pwede na mapuno na lang sa espiritu sa kulapo o emperador o tanduay. Gubot na kayo.
Kung dili consistent ang atong paghigugma, pwede nga atong tagdon ra ang mga gwapo o buutan. O di nato tagdon ang hubog na. Sa atong ikadahong pagbasa, nag-ingon nga ang tanan kabahin sa lawas. So diri, ang bililhon, dili lang ang choir, dili lang ang lector, dili lang ang kaabag, kundi kitang tanan. Nasa ato pa, kitang tanan, bisan walay halad, mudawat sa lawas ni Kristo. Kay consistent ang iyang paghigugma, bisan sa mga dinaog-daog, bisan sa mga buta, o sa mga binihag. So kung ato ning i-apply sa atong kinabuhi, nindot nga sa matag buntag, hunahuna-on nato, dili lang nga ako na ay lawas, kung dili gibuhi sa Espiritu sa Ginoo. Sa matag paginhawa ang Espiritu ania kanako. Nindot kayong paminaw kung ang atong paglihok dili lang tungod kay natay lawas o kusog, kundili adunay paghigugma og panalangin og Espiritu sa Dios. Busa kung kita manganta, atong kantahon nga puno sa Espiritu. Nito katong opening song kay na ang akong nahibawan na yan, kanang mas familiar kami sa Tagalog. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. Ug nindot na siya kantahon, labi na akong mawad-an kag paglaom. Upulan na ka sa paghigugma sa imong pares. O daghang kay problema sa imong mga anak, o diha sa katilingban kung ikaw nag-alagad. Unya balik ko nimo kanta. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoo. Unya nindot pud siya kantahon. Bisan nag-inusara ka, bahalag yabag. Kay samtang nakakanta ka, sa ato pa nagginhawa o panalanginan, isip, hinigugma sa Dios. O sa katapusan sa atong Ebanghelyo, nag-ingon si Jesus, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw, sa pagkatinuod, sa matagutlo sa atong pagginhawa, ang iyang Espiritu aniya kanato, og naghatag og panalangin og paghigugma.